Matud pas atong tubag sa Salmo, unsa gitong gibuhat kita sa Ginoo, iyaha gayud kita. Ang Ginoo kung mubuhat na siya, matud pas mga philosophers o sa mga theologians, iyang iimprinta ang iyang presence diha sa iyang binuhat. Dili kuno ang Ginoo pariha og magbubuhat og mga butang sama anang sakyanan or kaning relo or bisan unsa mga kwintas, mga sinina nga inighuman og buhat, ila na nang ibaligya, ila na nang iabandon. Ang makapanag-iya ana maunay tag-iya, pero ang tag-iya dili na kahibaw kinsa gyoy aktual nga nagbuhat. Sama ni akong relo, wa na ko kahibaw kinsa gyoy gabuhat ani. Kamo nahibaw mo kinsa gabuhat anang inyong sapatos, pero kamo'y tag-iya na. Mo na'y nakalahi sa Ginoo, kay kung siya'y magbuhat, iya nang angkonon, iyang iimprinta ang iyang presensya. Lingi ay mong tupad. Ing namutuo ka nga binuhat ko sa Ginoo, ing na kono. Ana. Mo na kung kita dili lang gid buta, kung di lang gid buta ba, makita gina nato nga ang matag tao ug matag butang sa kalibutan nga dili hinimo og tao, sama aning mga tanom, tubig, yuta, kining adlaw, mga bituon, mga bukid, dagat. Makita gid unta nato nga naa diha ang presensya sa Ginoo. Nya kay naa man ang presensya sa Ginoo, ato sad nang ang atong pagpakigrelasyon ni ana og ang pag-atiman og ang paghandol mahimo sang Dios nun. Pero kung di nato makita ang Ginoo, unsa may itong buhaton, ato sad nang handolon sa wa gyoy paghuna-huna og respeto sa nagbuhat. Nanglitan kanang imong buhok, mutuo ba ka nga hinimo nas Ginoo? Nya nananghid ka nga imo nang usbon ang kolor, na kanang imong kilay, mutuo ka nga hinimo nas Ginoo. Nya nananghid ka, daghang kay nato nga nabuta, di ka kita ana. Kanang imong naong, kanang imong genital organ, ug uban pa. Muna kaning buta nga naglingkod sa dalan si Bartimeo, bisag ang iyang physical eyes buta, papan nakakita ang iyang kasing-kasing o ang iyang hunahuna sa presensya sa Ginoo diha ni Jesus. Gitawag niya si Jesus og anak ni David. Why nagtawag niya kayo anak? Kay gani ga-question man ang mga scholars, mga Pharisees o scribes, mga high priest, nag-question, ikaw ba gyud ang Mesiyas? Di ba ang Mesiyas anak man ni David? Nagtuon pa ito sila. Ang ilang mata, kumplito kayo. Nagtuon gyud. Pero, wa sila mutuon ni Jesus nga anak ni David. Ang nituo, kadto hinoong buta, nga wa magbasa. So, ang una di ay timaan na kita mutuo nga binuhat as Ginoo, mao ang atong pagtuo. Kana bang mutuo ta nga naa gid diha ang Ginoo? Nya unsa may atong angayng tuhuan matud pa sa unang pagbasa, unsa may tuhuan nato? Ingon siya nga kita piniling katawhan sa Dios, mga pari nga harianong pari katawhan sa Dios. Kana bang mutuo tang connected tang tanan, nga way usa nato nga murag
lahi or way labot. Muna ang atorong simbahan nag-promote aning Synod of Synodality. Matapos na nakarong tuiga, mubati unta tang kauban tang tanan. Ang nahitabo ron, ang kasagaras mga tao nga nangabuta sa pagtuo o sa ilang espirituhanon nga kinabuhi, naggubat. Ang uban ang urakot, kanang mamaligyag mga drugas, mag-smuggling. Kaya ang ilarag yung kaugalingon, bahala na mong mabiktima mo diha, basta ang akong kaugalingon siguro. Ang nakita sa taong tinuod nga buta, mao ang iyang kaugalingon, dili ang Ginoo. Sige, lingay mong tupad. Ing nanibati ka nga kauban ko sa inyong balay. Ing na ba? Kana bang may kay nimong higda-higda, may kay nimong ligid-ligid sa imong nindot nga higdaanan, nalimot ka nga ang inyong silingan, wa gani hapit kaon, wa say kahigdaan, wa jud ka kahuna-huna na kanang imong nindot kaing mga kahimtang ipaambit ka na dito sa inyong silingan. Imo na noon silang gilisod-lisod, imo na hinoon silang gisiradan, silang agianan, imo pag yung kasab-an, nganlan pagidimog mga kawatan. Ana, pero nalimot ka nga ikaw doon na kay obligasyon nga mupakaon niya, mutabang niya, mupahimog arang-arang nga higdaanan, o kaha atop kay 14 taong tuas ilang balay. Sige kag pamalit anang bag-ong mga gadgets dagko kay imong TV, mura na nag-imong bongbong TV na kadakon, porting dakua, pero ang inyong silingan wa gani plywood, bisag tulo na lang ka plywood ibutang sa bongbong aron ilisa ng tarpulin nga gutay-gutay na o kanang trapal nga nangagisi na. Buta ka. Buta. Tutukan ra ko ninyo. Na ako din sige dyan kong baligya aning slots. Kay ang kaning ato mga slots nga gibaligya, dili lang ni nato gigamit dinhi sa atong simbahan. Ato sa ning gipisik-pisik ngadto sa uban nga nagkinahanglan, labi na gyud sa uyamot kay kinabuhi. Ana na siya. So kamong nipalit og slots, naigo na mo aning sulti ni San Pedro ningon, apan kamo mao ang piniling katawhan, ang mga harianong pari ug ang balaang nasod, gipili kamo sa Dios aron maiya ug aron magmantala sa mga kahibulungang buhat sa Dios. Gitawag kamo niya gikan sa kangit-ngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Kaniadto dili kamo katawhan sa Dios, apan karon katawhan na kamo niya. Kaniadto wala maluoy ang Dios kaninyo, apan karon gikaluy-an na kamo sa Dios. Congratulations sa tanang namalit og slots. Atong pakpakan silang tanan. Yes. Nahimo na tang magtutukod sa simbahan. Namatod pa diri sa unang part sa ibabaw ato, panuol kamo sa Ginoo ang buhing bato nga gisalikway sa mga tao apan gipili sa Dios og iyang giisip nga bililhon. Panuol kamo og ipagamit ang inyong kaugalingon aron pagtukod sa espirituhanong templo diin mag-alagad kamo ingon nga mga balaang mga pari nga maghalad sa espirituhanon og makapahimuot nga mga halad ngadto sa Dios pinaagi kang Hesukristo. Kini unta mo itong buhaton mga igsoon, labi na kitang mga Katoliko, dili kay magsigit tag lalis, sigig away. Kitang mga Kristiyanos lain-lain tag sikta, na ay Katoliko, na ay Protestante, unsa pa na diha, siging lalis anag ginagmay mga butang nga di na kayo makatabang sa atong kahiusa. Ang ato untang paningkamutan magkontesta unsao nato pagpakita, pagmantala ang kaayos Ginoo, labi na gyud kaning works of mercy
works of love. Kanaunta, siging lalis anang mga litra por litra, lalis anang unsa nang na ang mga pizza, mga stilan, ginagmay kaing butang, aron lang yun, ingnonta nga mga bright kaayo, maayo kaayong mo study og history, memorize, hapit tanang versikulos, Biblia, pero ang gugma sa usag-usa, nangawagtang na. Di ba? Way kalainan sa mga Pharisees and scribes panahon ni Jesus nga purti ginilang memorize hapit tanang balaod tanan nga gisuwat ni Moises, memorize gibaligtos pa silang agtang, sa ilang bukton, sa ilang mga bungbong, sa ilang pultahan, ilan ang gipamutang, pero pag-abot ni Jesus ilang gisalikway si Jesus. Mas may pangbuta kay nakaila pang Jesus. Ug kung sa may hitabos buta, sa hitabo nakakita. Okay, linga imong tupad ing na nakakita nakanako. Kita kanako. Kumusta kaha ang atong mga politicians karon? Nakakita ka sila nato nga naglisod na ta? Nato mga politicians ba nga moy ato mga leaders sa atong nasod. Kaming mga pari, mga obispo, hangtod ngadto sa Santo Papa, nakakita kaha mininyo? Sa inyong paminaw, nakakita mininyo? Sa inyong kalisod? Sa inyong panginahanglan? O ang kulikta ragyod mo among nakita? Kuyaw kayo, kung kutob ragyod may makakita sa kulikta, unya ang sukdanan sa amo kunuhayng pagkapari o pagkaministro sa simbahan, kana ragyong kulikta. Og daghang kulikta, epektibong mga pari. Wa na gani kulikta, di na may epektibong pari. Pagkaluoy. Nya kamusad, nakakita sa kamos panginahanglan namong mga pari. Ha? Uy. Orang inyo ragyong kaugalingon, muduo lagyod mong pari, basta tingbunyag na, tingkasal na, pero inighuman ana, wa nailabot ang pari, di na kamaong mutambag, di na paminahon ang tambag sa pari, unsay buhaton sa mga binunyagan, unsay buhaton sa mga kinasal, hala, file dayong divorce dayon, separation dayon, din agyon mananghid og pari, din agani maminaw sa pari, abortion dayon, laygit dayon, kondom dayon, nya magpakasal, kay gitawag ang pari, kalimtan ra ba usahay ang stipend. Okay ra na, okay ra gina. Basta ayaw kalimti ang gisultis pare o ang ritual sa atong sakramento nga mao'y mo pahinomdom nato unsaon pagpuyo sa kinabuhing minyo kay maunay pag-build up sa Church of God. Tanaw sad mo oy, buta-buta mamudiha. Kamo mga bana, nakakita mo sa inyong asawa, unsay panginahanglan sa inyong asawa, o ang inyo na lang yung kaugalingon inyong nakita na kanang imong sugal, kanang imong suyop, kanang imong inom, mao na lang gina-importante, o ang imong asawa mo pala gani, piti dayon, singhag dayon, buta ka, buta. Kamo sang mga asawa, kakita mo sa panginahanglan sa inyong bana? Ha? Hala, wakli dayon, hikap lagamay, wakli dayon. Yang muhikap nga to silingan, suko sa dayon. Buang-buang kang asawaha ka. Hikapon ka, wakli. Yang muhikap nga to silingan, suko. Unsa man ka? Are you torturing your husband? Oo na. Kamong mga ginikanan, kita kamos panginahanglan sa inyong mga anak. Wa mo mahibong nganong adik kay na sila sa cellphone o sa computer. Wa mo mahibong ana. Basig wa na mo'y time sa pag-istorya-istorya, pagpakigduwa-duwa nila, sa pagpaminaw nila, unsay ilang problema, kay kamo busy kayo pangitag kwarta. Kwarta na lang inyong gipangita nga mao'y makita nga kaayuhan sa pamilya. Pero pag-spend og time, pag-spend og emotional relationship, joy and pains with your children, basigwa na ninyo makita. Nya dayon mo gumbol, ang akong anak adik ay sa cellphone, do na ba kay time
para sa imong anak? Da. Sige. May pag mo report na lang ko sa salat. Ang atong SBF dag na natay halin nga niabot nag 23,169. Ang atong nahibilin 36,831 slots na lang ang available. Tag 500 pesos per slot. Nya naata ni 16,000 slot challenge nga tag 8,000. Nya na nasa tay 37 ka 16 slot challenge. Atong pakpakad ang namalit nini para nis atong kumbento. Ang ato sang Paras Kapilinya na nasa tay halin na 892 ka slots. Napay 5,108 ka slots nga available. Tag 1,000 pesos per slot. Para ni sa atong part 3, part 2 dito nga project sa Kapilinya katong pagkuan sa grounds, pagpanindot unya ang part 3 na ni nato nga MMHD or Mother Mary's Healing and Deliverance. Kani siya gagmay ra kay ni kantidad. Daghan kay ta pero usahay dili ta makakita, dili sad ta makadungog og ang atong priority lahi kaayo. Apan kun ato ning tinud-on og palit, labi na gyud karon nga para ni Mama Mary, makakita unya ta og talagsaong kausaban sa atong katilingban. Mao na ang nahitabo sa buta, iyang gipatalinghugan ang tingog ni Hesus, nakig-istorya siya ni Hesus og nahimo siyang modelo sa pagpahimulos sa dako kayong grasya ni Hesus. Nakakita siya sa daan padong sa langit. Daghan nato wa kakita sa daan padong sa langit. Ang ato ra gyung nahuna-hunaan nga kining daan ang atong gisubay para ra gyud kalibutan, nga ang kalibutan mao na ni ang atong langit. Always remember nga kita unsa man mga pilgrims. Nakasuway na mo pilgrims or tourists. Tourist ba? O turista gani ka or pilgrim ka, di gyud ka mo standby diha niya ng maong lugar. Unsa may imong buhaton? Muagi. Mo tan-aw, mo picture, muagi. Asa man gyud ka padong? Asa man padong? Adto jud ka sa imong home place. Asa ang imong balay? Adto jud ka padong. Kita gibuhat tas Ginoo gikan sa langit, gikan sa kasing-kasing sa atong amahan. Ang langit sad mausay atong destination. Niagi ta aning kalibutan is a pilgrim way nato padong sa langit. Mao na ingon si buta magtutudlo, gusto unta kong makakita. Niingon dayo si Jesus, lakat na ang imong pagtuo mo'y nakaayo kanimo. Og diha-diha nakakita ang buta og mikuyog kang Jesus. Kinsa man si Jesus nga gikuyugan? The way, the truth, and the life. Asa padong? Padong nas langit. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing na tana, kuyog na ta. Ana ha? Sige, manindog na ta katong mo anto naglangit.